ni siya ang una na kong apo nga babae, si Mavis. Mavis.com. Bago pa na siyang nataw. Mga pila pa lang ka oras. Wow! Nanguy up. Sus, ang among baby Mavis ay. Ay, marami siya guwaba. Mauna among baby girl. Baby girl. Nasa dispaniod to, guys. Magsabaw ko kalbasa para sa amo ang bibi. Madaghan siya makuha nga gatas. Mag-utsan si Nainit. Pareha gahapon, guys, gikapoy jud ko sa akong lakaw gahapon kay nagprocess ko sa birth sa bata, nagprocess ko sa PhilHealth kay nag-change status o nagkarga sa iyang beneficiary. Gikapoy jud ko ako kaluto gahapon panihapon para nila kay naluya man ko. Sige, bahi sa karsada. Unya kay kuan man sad. Wa ko kapaniud to ba. Abi na ko mauli ra ko dayon paghatod. Man di ay nadugay may ko kay nagprocess ko. Mo siguro toy nakaluyan ako nga gigutom ko. Ko paniud to. Imnan lag tubig init, guys, madara. Fights ra kayo im nagtubig init. Pag uli ni kumbati sa kaon. Perting dayta. Hurot nun sa kaldero. Sa kaldero na hurot 9 minutes. Ay, Ginoo. Nya karon, guys, nag-adto sad ako didto, mag-practice na pud ko sa ilahang kuan, guys, billing para makagawas na sila unya. Mayo unta og makuan na sang bata, ma-screen kay di man sila kagawas, dili ma-screen ang bata. Mao ni nga mosayo kog luto kay ako na siyang proseso ng ilang kuan, bill. Dungog kayong nanurog isda diri sa mga, guys, oh, dapli na kay mig karsada. Mo nang dungog kayo ang nanuroy. 150 kunong kilo silang tuloy, guys. Oh, labas ko no. Barato ra kay lang suroy. Nya ato merkado mahal mo kayo. Unsa man kana kapila man lagi nalabas. Oh, barato ra. Barato ra ila suroy diri, guys. Ya, ato ka merkado pati jung mahala. Maglibo ka ba? Naunsa na ka ng isda nga barato man kayo. Oh. Paminawa ra ninyo, di ba barato kay ilang mga presyo? Dungog bestan na dire. Oh. Lapas kuno kayo sintara. Ato ni guys, para subak. Mo ni akong butang tanon, guys. Ya kani mga tambok ibili na kay para sa kuan. Para subak-subak sa utan ginagmay, guys, ba. Wa na lagi diha, guys, ni hawa na saba kayo ang nanindag isda. Natagbo nagniyaw-yaw. Ni aronda na sunahan, guys. Nya karon, guys, magluto na sad ko. Ato sa pa-brown nun, guys. Ato nang sigyan ko kayo, okay, para magangay ang iyang pagka-brown. Kaya din mo kayo na pikas pait, ang pikas dili. O na siya ngayon para ma-balance ang iyang ka-brown. Diba, guys? Oh. Dahil ang kuan na fat. Bombay.
Para magawas ang iyang kamot. Atong ayuman o isa. Diba guys? Ingana lang guys kasimple. Tayo, ilunod tanin tubak. Tubak sa utan guys. Ako nang gilunod ang dahonan guys. Ang dahonan sa ako ang sinabaw. Ako nang gilunod. Dili lang na nako takban para dili siya malata ang dahon. Dili siya muplagom. Ako nang gilunod ang dahonan guys. Ang dahonan sa ako ang sinabaw. Ako nang gilunod. Dili lang na nako takban para dili siya malata ang dahon. Dili siya muplagom. Steak nga ni guys, murag na atas restaurant guys ba. Bago pa jud ko nung magligo, sige silag panawag guys, unya naligo mako. Sabi na ko kung say toyo kay daghan na kay miss call. Mao di ay kay nang didto na kuno si doktor. Pwede na mo gawas unya nagtawag kay i-process na nako ang kuan, billing. Ang bill. Andam sa ako kay para paniud to nila. Ako lang ni i-plastic kay wala naman ko'y sudlanan, nagpundok naman dito ang among mga Tupperware. I-plastic niya lang ni. Kay nahurot na. Makagawas naman mi karon pohon. Iway mga kakulian. Kaluyan taos Ginoo. Kaluyan ni San Vicente, ni Santo Niño, ni Mama Mary. Ya okay ra jud ang tanan. Normal ra jud in town. Naluoy jud town. Ang mga Ginoo mga kalag. Oo. Plastic na lang ni kay pwede rin ilabay na yun nagkahuman. Nanawag na guys kay kauli unang akong anak. Gilisdan sila kay ang bata sighila kunya pulos kuno dili sila kamao. Magkako na gina sila. Hi guys, nakauli na dyan sila sa balay guys. Ya karon sige gilak guys. Di man jud mahilom kay ang tutoy sa inahan wala may suod. Mao nga gipalitan nila og gatas, gisawayan og bibiron. Unya ang amahan kay kuyawan pa man kaning first baby pa. Madlog siya mo pasod sa nipple sa babas bata kay matuk-an kuno. Mao na nga iya na lang ipa kuan sa gawas o tanawa. Tanawa ninyo yun sa niyang patutoy kay mahadlok siya matuk-an. Mao na nga naras ra. Para lang daw mabasa ang kuan sa imod. Nagigutom dyan ng bata. Kay may tusod ang tutoy sa iyang mama. Kaning amahan nga bago pang nanganak, di dyan sila kamao pang mugam. Di pa sila kamaong pakaon o unsaon. Kaya kuyawan pa sila. Na o tanawara gustong bata nga iyang tutuyon og mayo niya di man niya ipasod kay mahadlok siya matuk-an niya kuno mo nang ang bata matagbo sa tao kanang gukod-gukod sa bibiron
Oh, buhian na sa iya man sa birahon. Kay mahadlok man dyan ka ng matukan. Oh. Ang bata matagbo sa bukod sa bibiron. Unsa o mangdugay man kayo niya ihatag. Ano maswait ibutang karon kuno di matukan. O tawa o. O. Tanawa mahadlok ang amahan. Nakatug na yung taon siya nga nakatutoy na siya sa bibiron. Bisag gamay rin natutoy, nabusog na siya, nakatug na siya guys. Wala magsigig nga. Kay umuhilak pa kang isugag yun. Nakauyon is nibis oh. Ayun tayo. Hawa. Kagara. Oy, kagara. Kagara ni Mibis. Makita niyo. Ang kanaigaw ba? Waning lihok na. Nahinanok in taon, nakapahuay hinilak. Gira. Ganyan kayo. Gracia. Ito ni anak para dili siya suwawan. Ba? Sus, gamit kay Mibis. Oy. Tunod ka, G. Pohon. Garaas among bibi ay. Salamat din taon kay ni undang sigsig hilak.